Hi, mayong hapon. Jo Mandaya Vlog. Welcome to my channel, brother and sister. Mayong hapon. Og karong haponon, nagapasalamat ako sa atong buhi nga Dios kay tungod kaniya sa iyang mga milagro. Nasulbad gyud ang akong problema sa akong estudyante. Kay tungod sa kadako nga tuition, wala ako'y sara nga mahimo kundi nagapangamuyo gyud ako kaniya. Kay gamay ra gyud ang akon nga kwarta nga ikabayad. Pero salamat sa Diyos kay tungod sa akong pagtuo, iya akong natabangan. Kay kung ako lang wala gid ako sara nga mahimo ug nang hinaot ako, nahimo ko kana og mahimo musad nga magsalig sa atong buhi nga Dios ug tuhuan man nimo nga ara nagabulig siya. Dili kita mawala sa paglaom, magasampit kita kaniya, magaampo kita taimtim ang atong pag-ampo sa atong buhi nga Dios kay siya ara lang nagapamati kanato ug dili kita maulaw nga magapalapit kaniya bisan pa unsa ang atong mga sala nakalapas kita sa atong kasalanan sa iyang atubangan apan mangayo kitag pasaylo nasayod man kita nga ang Ginoo nagapasaylo ug nagahinlo sa atong mga sala. Busa ikaw igsuon ko ayaw pagkawala sa paglaom tuig nga ginatabangan ka sa Ginoo, ginabless ikaw o ginapataas ikaw. Pabay-i ka ng mga problema sa atong mga problema. Kasi ang Ginoo naa lang na nagapamati, nagahulat lang ikaw magatawag kaniya o magapaubos kaniya nga isip iyang mga katawhan nga kita sa atong pagka makasasala iya kitang giluwas og ayaw gyud paguna-una nga di na nimo kaya ang tanan. Kaya nato na kung naa ang Ginoo sa atong kinabuhi, naa ang Ginoo sa atong kasing-kasing, pasudlon ta siya sa atong kasing-kasing, sa atong kaisipan. Nga ang tanan ginahulag ta, ang tanan nga ginahilihok ta diri sa kalibutan, maayo ug dili kina makalain kaniya. Atong pasalamatan ang Dios atong tibuok kinabuhi kay number 1 na buhi pa kita ug makadayaw pa kita, makasimba pa kita ug makapasalamat pa. Ayaw gyud og paguna-una nga ang Ginoo wala kanimo kay ang tanan walay kapuslanan kung wala ang Ginoo kanato. Nasayod ko og na-experience ko sa akong kinabuhi sa oras sa akong problema, siya gyud ang akong ginauna ginapangayuan sa tanan kay ara kaniya ang tanan. Ayaw pagkawala sa paglaom nga dili mo kaya nato na atong isipon ara ang Dios nagabulig kanato bisan man nga wala ta kahibalo kung unsay may tabo kanato apan ang Ginoo nakahibalo ng daan. Busa kay igsuonan ko, salamat sa inyong pagpalo, like, share and follow sa akon nga vlog. May panahon nga moabot ang panahon nga sa akong content ikaw akong mabuligan ug magaampo kita sa atong kada isa sa atong pamilya ug magbinuligay kita sa pagampo labi na karon sa panahon naton dili na nato may bal-an kung kanusa pa kita dinhi sa kalibutan kay wala may nagabato kanato apan ang Dios lang nakahibalo kay siya ang atong Ginoo ang gamhanang Dios nagahatag sa atong kinabuhi ug nagapasaylo sa atong mga kasalanan. Wala na kita'y lain pa nga simbahon kundi siya lang. Og salamat Ginoo sa iyang kaayo kanato, sa iyang paghigugma kanato, tungod sa iyang dakong gugma kanato, ari pa kita sa kalibutan. Andam nga magapangayo o pasaylo og magadayig kaniya. Salamat sa inyong pagpalo, like, share. Nasayod ako nga kitang tanan gi-bless sa Ginoo na amantay mga problema apan dili nato ikabahala kana kay tungod ara ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nasayod kita nga kung wala ang Ginoo wala man usab kitay mahimo. Busa salamat sa inyo. Salamat sa akong kinabuhi nga iya akong ginabuligan. Nagsayod ako kitang tanan may problema sa pinansyal apan ang Ginoo lang makasulbad niya ng tanan. Salamat og sa sunod. Bye-bye. I love you all. God bless us all. In Jesus' name, Amen.